Grabe yun ning kumagko nga akong gilimpyuhan karon. Abunda kayo og sulod nga dry skin plus na ay ingrown nga hapit na muturok pa ingon sulod. Mga kakudkod, kung mahilig ka magtanaw og mga satisfying kudkod moments, ayaw ni kalimtig tanaw nga akong mga kudkod sessions videos kay very satisfying kaayo ni tanawon. Pagsugod pa lang makita na gyud nimo ang tibuok kilid sa kuko nga baga kaayo og dry skin. Maoning klase nga kuko kung imo yung kudkuron, grabe ka satisfying kay mabitag gyud nimo mga dry skin nga murag giputos kay sa kadaghan sa kadagko nga nakuha. Hinaynayon nato para limpyo gyud hangtod sa ilawom. Naapod siya ingon nga maunang atog yung giatiman o ginahinay nga pagtangtang para dili masakitan ang customer. FYI, gihinay ra gyud nako mga kakudkod, ang video ra akong i-pass forward. Pag human ako makudkod ang tiil ni customer, makita gyud nimo nga limpyo kaayo tan-awon ug maklaro ang difference from hugaw kay naghuot ang mga dry skin ug indron sa kilid-kilid to hamis kaayo. Kanig yun nga part sa proseso mao ni ang pinakaganahan ako katong moment nga magbitad na ang mga dry skin unya makita nimo nga hinay-hinay nagputi og kinlo ang kilid sa kuko ni customer. Mao ni ang reason nga nung ganahan kayo ko manglimpyo kay makita gyud nimo ang resulta dayon, super satisfying kayo. Pag human ani nga session limpyo na gyud tan-awon ang kumagko ang customer gani na kaingon gyud wow murag bag-o na iyang tiil. So kung naa kay parehas ani nga abunda og dry skin ug inron ayo na hulata nga magka-infection, ipa-clean na dayon na. Satisfying, safe, ug limpyo nga pedicure, mao gyud na ang akong aim diri. So that's it mga kakudkod. Don't forget to follow, like, and share para updated pa mo sa akong mga satisfying, safe, ug limpyo nga pedicure. Thanks for watching!